Hello guys, good afternoon. Welcome to my vlog. Atong tan-aw ang kasamtangang panahon diri sa Panobigon, Barangay Lipata. So atong makita guys nga medyo ni taas-taas ang kasam tubig diring dapita. Ug andunay mga makita nato guys nga mga pump boat nga naka-standby. So kasamtangan makusog ang ulan karoning kahaponon guys. Ang atong takna is about 5:15 in the afternoon. So kuani guys no, medyo nagsagol ang tubig sa dagat o suba diring dapita guys. Okay, atong makita ang sitwasyon o tanawa guys ang mga bakaw nindot diring dapita guys no, mubawd gihapon guys kung naay pump boat nga moagi. So ganahan ko sa sitwasyon diri mo tanaw guys sa ila view kay atong makita na ay nipa guys, na ay mga bakaw ning kabalayan diri sa kilid. Wala tayo makita karon guys na nagsuroy-suroy tungod sa kakusog sa ulan. Ug ako yan hilang guys no, namisika daling dapita. Nagsuroy-suroy lang mi guys kay nani tuyo daling dapita guys. So ako lang gitan-aw ang sitwasyon kung unsa na ang atong makita. So naayo sa kapamboat nga gisakay sa usa ka kuan guys no, kaning floating bamboo nga gipang sauso si tawag nato ana guys, kanang dakit. Dito sa unahan na ay face cage. So mauni guys, grabe ka kusog sa ulan. Og diri nga pala guys nung ang balay. Sunod tayong ako diri guys. Uli na ko guys no, tungod sa kakusog sa ulan na mabasa na ko guys. Diring dapita guys, musulod na ko uli. Sabi ko makita ang sitwasyon diri na lugar guys no, baha na o kasamtangan ko ang ron guys, hunas. Makita na to ang sitwasyon diri dapita guys. Ang ilang balay guys na asa ibabaw sa kuan guys. So naasa kaliwala sa swamp area. So mauni ang sitwasyon diri sa sitio Panobigon, Barangay Lipata, Surigao City guys. So salamat sa pagtanaw sa akong video guys. Don't forget to hit the subscribe icon. Salamat guys sa pagtanaw sa akong video nining kahapon. Don't forget to hit the subscription icon. Thank you and God bless.